Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga kisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulban kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, kita ragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayon, kita ragi hapon pa'y. kinsa pa man di ay. Aduna tay igong usog, nga di mabuntog, di mapukan. Antay-antay gihapon nga mag-abot mo, taliwala sa kalistanan. Bawion tang panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaning natagang taman, nga kaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, Itaragyod ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayon, daragi hapon ba'y gamay pangapan ato, dasig ba'y gamay pangapan sakripisyo. ikaw kung kita Kitaragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan. kinsa pa man di ay magtinabangay, kinsa pa man di ay Maginunungay, kinsa pa man di ang ay magdagong kita ragi hapon ba
Intentions for today, August 25, 2020, for the 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions for complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Furlan, SDB, Sister Gina Fernando, FMA, Jacinta Patalingho, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, Marianette Cabrera, Capaducia Cala, May Ann Katakura, Consolacion Tejano, Nolly and Concon Tejano, Laarni Aguila Honrado, Camilo Guillen II. Enlightenment and wisdom of Pil Marie Villamora for the coming exam. For the spiritual strength, good health, guidance, safety, protection of Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Liamedo family, Obiso family, Resi Joy Cuenca and family, Yvonne Jorin, Antonio II, and John Albert Vismanos, all crew members of Super Trader and Renante Saludo, Joy Guitard and JC Guitard, Honrado family, family of Bulo, Eugene, Vincent, Michael, Angeli, Christina, Laarni, John, Timothy, Rayom III, Jade, Wilkemi, Renail, Melin Yungko, Dalen, Gloria. And for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Mass Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lord Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlu Castro Ruela, Lourdes Sigundino, Puraan Marie, Raymond, John Alain, Joben Benedict, Nenet, Cabrera family, Terdes family, William and Shawnee Miranda, Carmencio Dakay, Pinili and family, Purita Lee and family, Bruce Lee, Graciel Chenisa, Lorenzo Lee, Flora May Bebilio, Amor Lee, Maya Adratico, Pagtaknan, Carlo Anton Suarez, Beverly Juarez, Luz Viminda Yap, Honey Fritzi Yap, Christine Yap, Frasnes, Joanna Yap, Nadal and the Stua families. Birthdays of Mary Ann and Angelo Lipar, Arceli Sigmon, Jason John Day Palan, Sister Violeta Tuazon FMA, and Sister Karina Canlas FMA. Eternal repose for the following souls: Ernesto Fadrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nanita Cabangitan, Reynaldo, John Carlson, Celeste Lienos, Jose Protasio, Reverend Father Faustino, Memerta and Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pura, Jose and Ben, Florence, Epimaco, Martelino Sr., Agnes, Nieves, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Sarila, Vicente and Lourdes, Mercedes, Ramon, Dairo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Danilo, Joselito, Aniceto, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Placido, Ramon Sr. and Jr., Emeterio Dichu, Rodolfo Lorenzo, Mario Jimenez, Jose Pura Constancio, Elena, Susana, Esteban Benvenido, Cornelia Chua, Pilar Cariaga, Epimaco Martelino Sr., Zenon, Rufina, Eduarda, Maximo, Jennifer Ivy, Antonio, Astrelata, Edelberto, Mary Quen, Quenny, Frankie, Lagring, Satianang, Tatang, Wilfredo, Erac, Tasing, Rolly, Rona, Matilde, Albert, Olympia. Jesus Sr., Felipe, Albert Francisco, Dan, Erwin, Victor, Potenciano, Saturnino, Eufemia, Maria Corazon, Erlinda, Amparo, Marvin, Milicia, Emmanuel, Epifania, Gaudioso, Sosima, Liberata, Dulce, Toribio Sr., Isidro Sr., Natividad, Gloria, Glenn, Grace, Father Ike, Heriberto, Teopista, Paulino, Perfecto, Policarpa,
Wevina, Beneventura, Paulina, Agustin, Alessia, George Jr., Juana, Dani, Grace, Benita, Dani, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Sebastian, Catalina, Demosthenes, Esias, Rizaldi, Veronico, Leonora, Reynald, Pamphila, Carolina, Juanito, Sara, Laurenio, Arnel, Crisitota, Lito, Alfie, Marlu, Jovi, Celestino, Kristia Irene, Virginia, Juvi, Dominico, Ricardo, Felicissima, Benvenido, Esteban, Adalia Barcelo, Rolando, Graciano Pinili, Stanislao Dakay Jr. and Sr., Ronald Chris, Carmen, Ninita, Felix, John Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan, Chiquita, Artemia, Anita, Romana, Daniel, Pedro, Liamedo, Isidaria, Narciso, Venancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rufina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino Pinili, Vicenta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufino, Crispina, Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Eutychia, Francisco Sr. and Jr., Pilar, Henry, Lydia, Irish, Flaviana, Pelagio, Rudy, Perpetua, Jose and Saloma Padriga, Henry and Maria Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chong Lim, Florentina, Primitivo Sr. and the Third, Perla, Marcelino, Porfirio Jr., Purificacion, Virginia, Marcelina, Dodong Manuel, Paul Caleb de Gracia, Danilo B. Espinar, Andrea de Gracia, Porfirio Espinar Sr., Rosalia Lopez, Lucia, Paterno, Placida, Teodulo, Minda, Romeo, Pamela, Dalia, Kyle, Paul, Raul, Sonia, Janet, James, and Diana Ngo, Uy Tiansi, Kerin, Ke Kiam, Ke Tin, Ke Leong, Ke Yong, Sun Ti, Ke Tiong, Frank Sr., Basalo Guitard, Sotera Migalien, Leonidas Madera Nadal, Jeronimo, and Lydia Distua, Baldomero Nadal Jr., Antonio Yala, Esperanza, Jose Isabel Virgilio, Exaltacion, Teresita, Josefa Agustin Catalino, Immaculada and Iluminado, Poncionita S. Nadal, Marciano C. Salajeron, Sr., Leonara Salajeron, Evelyn Pilar, Verna Soberano, Jose Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Abayap, Cisenando Sr., Constancia, Fermin Sr., Leonidas Perpetual Tandok, Luciano Medalle, Jose Agagon, Lizelle Nangasca. Death anniversary of Pete Jefflin de Gracia, 40 days for the souls of Maximo Daclan, 40th day of Castro Chua Sr., 7th day novena of Frank. And for all souls in purgatory, the forgotten ones and those who died of COVID-19. Ang Ginoo labing higit
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Kining santos nga misa gihalad pod bilang Thanksgiving sa CIT College of Arts and Sciences. Mga igsuon aron maandam kita sa pagsaulog nining mga misteryo, mangayo kitag pasaylo sa Dios sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paghilom. Isugilod ko sa iyong kaman, nakiling alaman, isaling Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa una-una ug sa kasing-kasing. Dini sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo, ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon, ug magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod alang sa liturhiya sa pulong. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo o sa iyang pagtigom kanato aron pagpakig-uban kaniya, naghangyo ako kaninyo mga igsuon. Ayaw kamo kay kugang, dayon o kabalaka sa taho ngang adlaw sa Ginoo miabot na. Ayaw kinig tuhui bisag gipasikad pa kini sa tagna o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi, kay ang maong adlaw dili moabot kung dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios o dili pa mutungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa impyerno. Mao kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpili kaninyo pinaagi sa maayong balita nga maong giwali kaninyo aron makaambit kamo sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga igsuon, ampingi ang mga kamatuoran nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali ug sa sulat.
Hinaot unta nga ang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga among atong amahan nga mahigugmaong kanato ug naghatag kanato walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinagi sa iyang grasya, magdasig ug maglion kaninyo sa pagbuhat ug pagsulti nga maayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang atong tubag. Moabot ang Ginoo aron paghukom sa yuta. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Isulti diha sa kanasuran, ang Ginoo hari, gihimo niya ang kalibutan nga malig-on, aron dili gayud matarog. Nagadumala siya sa iyang lungsod, uban sa kaangayan. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Maglipay ang kalangitan ug magsadya ang yuta. Mulanog ang dagat ug ang nagpuno niini. Magsadya ang kapatagan ug ang tanan nga kanila. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Manglukso sila sa kasadya at tubangan sa Ginoo, kay nag-abot siya. Nag-aabot siya aron maghari sa yuta. Maghari siya sa kalibutan, uban sa katarong, o sa kalungsuran, uban sa iyang kamakanunayon. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Palihog manindog. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulong bahin bisan gani sa mga lamas sama sa hirbabuyna, sa anis ug sa kaningag. Apan wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan sa balaod, ingon pananglit sa hustisya ug sa kaluoy ug sa kamatinud-anon. Angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan. Mga giya nga buta, salaon ninyo ang lagong nga anaa sa inyong ilimnon, apan lamyon ninyo ang kamilyo. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, gilinisan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso ug plato, apan ang sulod napuno sa inyong mga sinakmit pinaagi sa panlupig ug kahakog. Mga Pariseo nga buta, limpyuhi una ninyo ang sulod sa kupa ug malimpyo usab ang gawas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo, palihog maglingkod alang sa homilya. Mga magtutudlo ug mga Pariseo, mga buta, kay gitagaan og bili ang gagmayng butang, pero ang mga importante gikalimtan. Sa seminaryo bitaw sa una, at least ako,
kanang in charge ko sa tukar gani sa misa. Kasagaran din na hinuon ko kasimba. Kay busy kaayo pangita sa mga kanta. Labi nagdili maka-prepare the night before. So magdali-dali ka sa buntag. So imbis makasimba ka, na busy nakagtukar pangita sa kanta, pangita sa pages, and so on and so forth. No? Sa kabisi sa tukar, makalimtan na hinuon ang misa. So sakto ning giingon ni Jesus, atong makalimtan ang mga importante tungod sa gagmay nga mga butang. Pero wala ba ya nag-ingon sa Jesus nga dili sundon ang gagmayng mga butang? Niingon siya, angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan. In other words, tagaag sakto nga importansya ang mas importante iuban sa mga mas less ang ila nga importance. Dili buot ipasabot nga pasagda na lang ang gagmay. Adto na lang tas importante. Kaya ang mga gagmay nga butang, they are also there for a reason. Pero kita nga mga tao, maayo man kita mo hagpat good, maayo kita mo pili sa katong importante nato. Ang katong mga butang nga dili kayo nato, dili kita ma-convince or hassle ra atong i-justify. Posible nga murason kita, moingon kita, sige lang, usara man ni kasugo ang wa nako matuman, kadaghanan ako man ang gituman. So okay ra na, musabot ra ng Ginoo, usara bitaw kasugo. No, kay numdumpod ko sa unang katulaging mag-practice pa mig music, ingon na akong classmate, sige lang gug mayabag, usara man na ka string ang nasayop, ang 5 ka string sakto man. So okay ra ko no dunay sayop usa ka nota. Pero dili ba katawanan? Kay kinahanglan kung gusto mo motukar, ang tanan nimong nota dapat sakto ug lami paminahon. Mausab ang atong pagka-Kristiyano, dili kita pwede maghagpat sa mga pagtulunan lang nga convenient sayon or para kanato importante. Maigsuon atong hinumduman sa diha baya nga gihatag sa Dios ang iyang mga kasuguan kang Adan ug kang Eva, ila biyang gituman tanan except usa. Nakaingon tingay sila, ngano maning ibawal man ni sa Ginoo, prutas man na gyapon, pagkaon man na gyapon, unsa man gyud mahitabo ba? Dili tingali na importante. Sige, ato lang kaunon ang gidumili sa Ginoo. So di ba ilang gisunod ang tanang sugo except usa. Naghimo silag mga rason nganong pwede nila supakon ang maong sugo. Ang Dios mga igsuon, wala ka naghimo kanatog mga sulugoon. Kita iyang mga anak ug ang iyang mga sugo pagpakita sa iyang pagkaamahan diri kanato. Mao kini tanan atong tumanon bilang mga tinuod nga sumulunod ni Kristo. Palihog magtindog, mga pag-ampo sa katawhan. Ang kahimayaan sa mga santos mao ang bunga sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Busa sa pagsaulog nato niining pangili ni San Agustin, sa ulugon nato ang kamanggihatagon sa Dios. Masaligon sa iyang kamanggihatagon, magampo kita ngadto kaniya. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang Diyos
maghingpit sa simbahan ang lawas ni Kristo. Sa ingon, mapadayon ni ini ang kinabuhi ni Kristo dinhi sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Magihatagong Amahan, patalinghogi kami. Nga ang Diyos manalangin sa buhat sa mga batid sa teolohiya ug maglamdag kanila sa paghigugma sa pagpanukiduki mahitungod sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Magihatagong Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabaton na ug hingpit nga kaayohan. Magampo kita sa Ginoo. Magihatagong Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Magihatagong Amahan, patalinghogi kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Magihatagong Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga nangamatay, ilabi na si Evelyn Pilar, makakaplag sa hingpit nga kapahulayan diha sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Magihatagong Amahan, patalinghogi kami. O Dios, dawata kining among mga pagampo nga among gihalad kanimo nga puno sa pagsalig. Pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa mupa ug santusa. Kining manok, kining bino, kinamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, mungas among pangaliya, ihatag ka kanamo, ulang imong Ama. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining atong sakripisyo dawaton samahan makagagahom sa ngatanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Palihog manindog. O Ginoo nga maluluy-on, ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diya sa imong gugma ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig. Apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo, maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon. Nagpatubo hinuon kanamo,
diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel, karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Tay kunang nakaagi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Palihog mangluhod. Santos gayud ikaw amahan ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo. Ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tawo alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, ania kining mga gasa, himuha kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Niya ng gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og miday, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab og midaig. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabatang, si Kristo, siya bumalik lagi. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang may mayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga na sa langit,
kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kaymuti pagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunay alang kanimo, aron makaambit kami sa pabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios, kang San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug sa mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot Amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo ngana sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Lig-una diha sa pagtuo ug pagigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi Amahan ang mga pag-ampo niining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugto nga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maliyog manindog. Itudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya. Hangtod sa kapangkuran. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihugmang luhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. An act of spiritual communion. My My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Amen.
Magampo kita. Malihog manindog. O Ginoo, kining pagkalawat, magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli og agaka ang among mga paningkamot, aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petitions in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed ever Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, Pray for us. Saint Raphael the Archangel, Pray for us. Saint Roch, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Saint John Bosco, Pray for us. ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.